mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matag. Okay guys, sa agkaroon dyan ta nakalugar sa pagvideo sa road padong sa kuan ni sila guys, sitio Kugon. Ag diri nga side maunig padong sa barangay San Salvador, unya ag kani nga side padong ni sa sitio Kugon, padong ni kuan barangay Taglibas. Nya ag sa una mao ni nahitabo di pa ni simentado, daghang reklamo mao na niya, daghang reklamo ni ag simento na jud. New accomplishment sa atong lungsod. Okay. Ani guys, di na ta kabalakan nga moari moagi sa una sa pagkatinuod lisod ning agian na diri guys. Mo ni katong padong sa sitio Kugon, barangay nga nasakop napoy Kugon nga nasakop sa San Salvador og napoy sitio Kugon nga nasakop sa barangay Saragusa. Okay, nato nga kini atong kuanon kung unsa nakahapsay kung areta mo agi atong kuanon guys. Nya dugay ta ka-update kay tungod sa bisita ba, bisita ng trabaho, atong negosyo guys, aron makapalita og ginamos. Okay, daghang salamat guys sa atong administrasyon, headed by sa atong maabtik nga mayor nga RX Pahulyo nga naningkamot jud nga mahatagan og maayong daan ang taga Matalom. Naningkamot ang atong congressman si Carcari, ang atong gobernador si Ikot Petilia nga nagtinabangay ang mga opisyalis sa Litinyo or sa Lite, sa atong municipality, sa atong mayor nga naningkamot jud o sa atong mga SB member kuan nga mahatagan og maayong kuan. Okay, mao ni kahimtang guys. Kung moari mo agi sa barangay San Salvador, unya mo adto mo sa sitio Kugon, mao na ni agdan nga punpohon nga ato ang dan, daghan pang gipang simento nga kalsada unya sawa ta ka lugar tungod sa atong mga schedule, atong trabaho, atong negosyo, aron makapalita o kuan, murag makapundar ta unya. Mao na ni kahimtang sa atong dan padong sa barangay Taglibas gikan ni sa San Salvador nga naputay aganan padong ato sa barangay Saragosa, padong ni mao ni itong iskina bitaw sa San Salvador padong sa barangay kuan kanang barangay Taglibas nya. Apon pohon ako mang hinaot nga marealidad ni ang ato ang kuan kay kanang Monte Alegre to Waterloo, Luwan, Tigbaw musumpay na ni sa ato ang barangay Monte Alegre. Kita mang hinaot nga magpadayon ang ato ang pagtinabangay alang sa bus. Okay, mao na ni kahimtang sa ato ang kuan guys, daan padung sa sitio Kugon nya. Kanang sa kuan pod guys pohon, masiminto na pud na gikan sa Saragusa padung sa Santa Paz nya, kaning sa barangay Esperanza to barangay Kaningag dayon tanang kuan ang ato ang diri sa lungsod sa Matalo masiminto na. Magampo lang ta nga ma-realidad dun nya, wala imposible kay sa charot na mura do correct, mura do unsay posisyon murag di GO tinuod bitaw guys. Ako nag-update lang ko kung unsay umaabot nga mga proyekto nga gihimo sa atong administrasyon sa atong probinsya ug sa national government nga naningkamot nga managhiusa jud sa usa ka kausa, sa usa ka tumong para sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ang daan sa mga kuan barangay masimento na kini. Atong problema ang mga sityo na lamang, anam-anam lang kay kuan man lagi guys atong hingabag pod na ato. Okay, mao ni guys ang ato ang kuan
Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Unya katuding ako nagawhag pod sa mga tawo nga naa sa bukid mananom na tadaan aron manatom ang utanon aron og ma-create na ang atong tabo sa lungsod sa Matalom. Adto na natay itinda sa to charot guys no. Mura jud correct murag tinuod bitaw. Dapat mananom tadaan kay naghimo tag farm to market road aron adto natay murag dali access sa mga utanon sa mga lagutmon nga mabaligya nato sa ato ang merkado diri sa lungsod sa Matalom. Nya iko pipi andam motabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang pagtinabangay sa matag usa sa kada lungsod sa atong mga katawhan maoy hinagiba nato sa pagpalambo sa atong lungsod. Nya guys, puhon masiminto na ang atong daan, gikan musumpay na ni tanang barangay aron mahatagan jud og maayong panerbisyo, maayong kanang muraga bag kanang presentable na ba nga mo kadto ta sa atong lungsod nga di na mabugto ang atong pante kay tungod sa kalisod sa daan. Ako mang hinaot nga magtinabangay kita ato gayong tabangan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik ug buotan nga Mayor Eric Ace Pahulio ug mga kauban, mga konsehalis. Ato silang tabangan, atong suporta 200% kayod kanunay. Nya kay why imposible basta magtinabangay ta daghan tang mabuhat para sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay? Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Okay? Iko live diri sa Barangay San Salvador nga road padung ni sa sitio Kugon. Nya napay daghang gipasiminto pero ang atong schedule nga duo ra man lagi ni wa tay service mao nga di jud nato maadto, di jud nato mabisita nganuman wa man nagitay kuhan guys, wa tay service kaya puhon og hatagan patag buligan tas Ginoo ang paningkamutan nga makaadto sa tanang mga improvement sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam motabang sa lungsod o moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.